Malampusong nasalbar sa Philippine Coast Guard ang duha ka mananagat nga na-stranded sa kadagatan sa barangay Baluno, Isabela City, Basilan nitong Pebrero 4 ning tuiga. Sumala sa Coast Guard Station Malamawi, gikan ang mga mananagat sa Zamboanga City. Ug padulong unta sa Isabela City dala ang ice chest nga puno sa isda. Apan nakasinati sila og kusog nga balod ug hangin. Busa ni sulod ang tubig sa ilang motorbangka. Napugusab ang tripulante nga ilabay ang 14 ka ice chest nga puno sa isda tungod sa panghitabo. Human sa insidente, gidala ang motorbangka sa Malamawi aron nga ipailawom sa health assessment ang mga mananagata. Gidala sa dayon ang mga mananagat sa Basilan Medical Center alang sa dugang pang medical assessment. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV. Sa Bago Pilipinas.